maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa lain na pod nga tuig nga kita nagmadasigon sa atong pagpangalagad diha lamang kaniya. Ug kung sa diin ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing nagkahiusa karon nga kabuntagon para pagsimba sa atong buhi nga Dios. Naalang ko'y pipila ka announcement nga ipahibalo ka natong tanan nga ang ato ang prayer meeting nagapadayon every Wednesday via online sa ato ang Facebook at 7:30 p.m. So sa pagsugod, bagabasahon ako sa inyo ang Psalm 150 verses 1 to 6. Dayga ang Diyos diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug mga lira. Dayga siya uban sa mga tambor ug pagsayaw. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Ginoo. O karon atong andamon, atong tagsa-tagsa kakasing-kasing para pagsimba, pag-awit sa atong buhi nga Dios. 'Cause our God is risen and reigning, and we're elevating the glory of our God and King. So everybody rise and sing. Redeemed, rise and sing, rise and sing. If you've been touched by the mercy King, rise and sing, rise and sing, sing, whoa. If you were bound and now you're free, rise and sing, rise and sing. Lift up a shout of victory. Rise and sing, sing, whoa. In our God is risen
and our God is risen and reigning, and we're elevating the glory of our God and King. And our God is risen and reigning, and we're elevating the glory of our God and King. And our God is risen and reigning,
panahon, O Diyos. Balaan ka ug tagus ka sa tanang mga adlaw. Bayawan ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Pinitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, paglaong ka, matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi, Jesus, paglaom ka, matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi, Jesus, paglaom ka, matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi, Jesus, paglaom ka, matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Mayong buntag, Jikaf. Nagpasalamat ako sa Ginoo na napunta dinhi na naka-tune in kamo online sa atohang first service no for this morning at 7 o'clock. And also no, just in case you're also tuning in at a later time, welcome sa inyo tanan. And dinhi sa we've been journeying sa libro sa ni Mateo. Ug na karon sa chapter 25, and ang atong text for this morning is in verses 1 up until 13. So akong basahon. Ug ang gingharian sa langit iga pakasama sa napulo ka mga dalagang berhen nga nagadala sa ilang mga lamparahan ug miadto sa pagsugat sa pamanhonon. Ang 5 kanila mga buang-buang ug ang 5 mga but-an. Kaya ang mga buang-buang sa pagdala nila sa ilang mga lamparahan, wala magdalag lana. Apan ang mga but-an na nagdalag mga prasko nga sinudlan og lana uban sa ilang mga lamparahan. Ug kay ang pamanhonon nadugay man sa pag-abot. Silang tanan na nagpirat og nahikatulog. Apan sa pagkatungang gabi dihay nainisinggit nag-ingon, tan-awa ang pamanhonon, panggula kamo ug sugata ninyo siya. Ug namangon silang tanan nga mga dalaga ug gihikay nila ang ilang mga lamparahan. Ug ang mga buang-buang miingon sa mga but-an, hatagi kami lana kay
nagakapalong kining amuang mga lamparahan. Apan kanila mitubag ang mga butan nga nag-ingon, tingalig dili kini paigo alang kanamo o kaninyo. Pangadto hinuon kamo sa mga magbabaligya o pamalit kamog alang kaninyo. Og samtang nangadto sila sa pagpamalit, miabot ang pamanhonon og silang mga andam misulod uban kaniya ngadto sa kumbira sa kasal. Ug unya ang pultahan gitakpan. Tapos niini nangabot usab ang ubang mga dalaga nga nag-ingon, Senyor, Senyor, or Sir, Sir, ablihi kami. Apan siya bitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod, magaingnan ako kaninyo, nga wala ako makaila kaninyo. Og nitapos si Jesus sa aning sambingay, ingon din siya, busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui ang adlaw o ang takna. Ang akong itawag sa kaning sermon for us this morning is ang the faith of the wise, the faith of the foolish, or kaning mga ang pagtuo sa mga butan, ang pagtuo sa mga buang-buang ug ang ikaduhang balik sa atong Haring Jesus. So, if ako ta mo i-remember no, i-remind na if you just join us this day, na nag-journey kami starting from Matthew 5 dinhi sa GCAF, and what we did was nag-verse by verse kami amo kaning giwali sa dinhi sa simbahan, and nakita namo ang journey ni Jesus from all the way back from Matthew 5. Ug no, kung if we just read for yourself ang libro sa Matthew, gastorya gyud diri si Matthew kung kinsa si Jesus. So sa the first 4 chapters lugar, the first 4 na all that Matthew will just talk about is kung kinsa ang ancestors ni Jesus, asa gikan. Og danha dayon gi-establish niya kung kinsa siya, na he was born, naunsa siya pagkatao, og kinsa siya sa iyang kinaiya, kinsa siya pagdako niya. And then gi-establish din ni Matthew ang otoridad ni Jesus. So danha na rin yung makita from Matthew 5 og taman sa chapter 7 na nag-establish na rin si Jesus din sa iyang ministry. Nagsugod na siya og wali, nagsugod na siya og tudlo, og dinhi daw tanan daw tao na makadungog sa sa iyang earthly ministry is puro bilib, no? Walay tao na naminaw sa iyaha, na wala na amazed sa iyahang otoridad. So ki-establish ni Mateo no na ang otoridad ni Jesus sa iyang nabalaan sa pulong sa Dios, ug ang iyang otoridad na gumigikan gyud sa iyaha mismo, dili kana bitawng pasa-pasa na otoridad or kanang nag-train pa siya. Kaya wa pa siya nag-agi og training, kundi ang otoridad niya mismo gikan sa iyaha. And so gi-establish din ni Mateo na pagsulat din niya na sa chapter 8 and 9, makita nimo ang gahom ni Jesus. Na kani si Haring Jesus, siya karon ang gisaad na hari na sa Old Testament pa na moabot. Na kani siya na hari ang gisaad gikan pa kang Haring David, no? Na siya from sa imuhang offspring lugar David is mugawas ang Messiah. And so gi-establish karon ni Mateo na si Haring Jesus mo na kani ang gisaad sa Ginoo sa una pa ug niabot na. So hari si Jesus ug siya ang gi-promise na manluluwas. So in other words, the Savior King, no? The promised Savior King, or you can also call him the Messiah, no? The promised one. And then naa saya tanan, no? Check lugar tanan ang gisaad sa Ginoo, natuman kang Jesus. Og dinhi day nato nakita na
the last days na rin ni karon ni Jesus sa iyahang earthly ministry. 3 years na siya nagwali, 3 years na siya nagperform og miracles, 3 years na siya sigig sangyaw sa pulong sa Dios, sa kingharian sa Dios, sa kamatuoran, ug daghan na kay nakapaminaw sa iya, daghan na kay nakakita siyang milagro. Karon mga 2 days away na lang, mahitabo na ang iyahang misyon na iyang yanhian na malansang na siya sa cross ug diha malay down niya iyang life, mamatay siya sa cross. And dinhi rin karon gi-explain ni Jesus, murag iyang giabrihan karon ang kortina para makakita ka unsay mahitabo, no? Masultian ta niya daan unsay mahitabo sa iyahang ikaduhang balik. So atoa ang imuha ug ako ang future apil na dinhi. So nindot kay ni kay karon nanata karon sa chapter 25. And karon nagsugod bitaw na ang una rin gihatag din ni Jesus is usa ka sambingay. Naghatag siya karon og usa ka sambingay na ang kingharian sa Dios or ang kingharian sa langit murag mo na karon maghatag siya illustration, in other words, para mas masabtan nato. Kay wala man sa ato atanan nakaadto pag langit maski usa. So atong Savior King, si Haring Jesus, has to explain it to us na makasabot ta, na makarelate ta. Now, dili ni siya the first time na iyang gibuhat. Kadaghan na ni sa iyang, remember, 3 years na siya sa ministry. So, sukad, ako ito mo i-remind sa chapter 7, di ba naingon siya, ang hingarian sa Diyos, ang gingarian sa langit, mura kani og nipis na dalan, ug mo kani karon ang makapadulong sa, if you enter the narrow gate and you enter into the narrow road, you will enter the kingdom of God. Pero kung nakakaroon sa lapad na dalan, kay disulod ka sa lapad na gate, sayon kaayo. Kana siya mapadulong ka sa impyerno. So, dili lang nagstorya po si Jesus, si Haring Jesus, gi-explain niya iyang kingdom, di ba? Hari siya, naa siya kingdom, para makasabot ta sa iyang kingdom, unsay values sa iyang kingdom, unsay mga prinsipyo sa iyang kingdom, nag-explain po siya na sama ra gyapon ni sa usa ka kahoy. No? Na kung katong maka-enter into the kingdom of heaven is katurang mga good na tree. O katong mga bad tree, dili gito maka langit. And so nakita na po nimo na naagi duha ka klase. Naay nipis, naay lapad na dalan. Kadinhi naay maayo na kahoy ug naay bad na tree. Ug mailhan nimo kung which is which, gumikan sa ilahang prutas. So, the way though, is, ang pag-explain na ni Jesus pag yun is, ang prutas is, mo ni kani ang mga buhat, ginabuhat sa tao. Iyahang, imong ma-observe sa iyahang mga binuhatan. Mo ni karon ang mga prutas sa iyaha, o iyahang prinsipyo ni Jesus sa kingharian sa langit is, kung ikaw naluwas, ug naa ka na sa gingharian sa Dios, ang nahimo ka na og maayong na tree. That's why you will always you will be bearing di ay, maga-bear ka, imong mga prutas kagawas is mga maayo. And so, dili lang na nag-illustrate po siya na sa kingharian sa Dios, naapag ni siya na konsepto na naay tinuod na mga disipulo, naay mga tinuod na mga tinunan, mga nagtuo kang Hesus, ug naapoy peke. And so, ihaning gibalik-balik, kadaghan gyud niyang giano na naay tinuod na pagtuo, naay dili tinuod na pagtuo. Pagbantay ka mo, ayaw ka mo pailad. Pagbantay ka mo kay naay mga daghan mo tudlo og mga dili insakto, dili mga bakak or ilahang mali og sabot ang pulong sa Dios og itudlo niya na mura siya og tinuod. Ayaw ka mo og tuo. Daghan kisag mga warning kay mo kani karon ang reality sa iyahang hingarian. Now, ni-proceed din si Jesus, di ba? Ingon siya, ang hingarian sa Diyos karon sama kani sa dalagang birhen, na mga dalagang birhen, ug nagdala silang mga lamparahan, ug niadto sila para musugat
or sa pagsugat sa pamanhunon. And so gi-introduce na karon ni Jesus ang usa ka concept na pod, no? Usa ka illustration na pod na sige ba ehemplo ba that ang Dios is siya ang pamanhunon, unya usa na misyon ni Haring Jesus is magkuha siya og asawa. Iyang i-save ang usa ka people to be his bride. So, naa na karon no na si Haring Jesus dili lang siya nianhi kay sa kalibutan naghimo og earthly ministry para tambalan ta, para naa siya mission. Intentional ni si Jesus, naa sila'y plano. So the plan of God is being carried out by King Jesus. And nakita na to na usa na or ang main yun na is to save a people for His own na maging iyang pakaslan, which is the bride. No? And later on, lugar, makita na to no, na sa earlier day ay makita na to na Jesus has also been saying this naman. No? Yan na yung ginasulti. And so, yan gisulti, if you remember, Matthew 9:15, nagtubag si Jesus sa, question siya, oh Jesus, ngano imong mga disciples, dili man na pray and fast. Kaya kami, ang mga relihiyoso na mga tao ato na time, kami, grabe may mag pray and fast. Di ba, mo man na ang gisugo sa ato sa Old Testament, sa scriptura. And so, ang tubag ni Jesus is, naghuna-huna ba di ay kamo, nga masubo kamo sa mga ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila. So ginatawag no kung English pa ang pamanhunon, the bridegroom, ang minyoonon. So naanan ang konsepto na nianhi si Jesus o gina-consider niya himself as somebody that's going to get married. No? And the concept there is kinsa man siya lugar, kinsa man iyang minyoon. Kaya wala man gyud na minyo biya si Jesus. 'Di ba? Wala man. But spiritually, there is a spiritual truth here that naay marriage na mahitabo. And so, nakita nato na sa later on, gi-explain ni Pablo the mystery of what Jesus has been talking about. O giingon na karon ni Pablo, mo kani ang kaminyuan. 'Di ba? Kita karon na naminyo diri sa kalibutan, usa ka na gihatag na gift gumikan kang Dios sa Dios nato para ma-illustrate again niya unsa ang iyang how he loves us. So, ingon garo ni Pablo gi-explain niya, no, a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife. Yang minyoon. So magminyo sila. And the two shall become one flesh. Yan ang isulti diri. This mystery is so great, so deep, that akong pasabot ani is ga-refer ni siya, ga-point ni siya karon to Jesus Christ and His bride, the church. So the mission of Jesus Christ na He died on the cross para sa atong sala sa tanan, is so kinsa to ang motuo sa iyaha, maging iyahang people, maging iyahang bride. And itawag karon kaning bride is the church. So na is shift here. There's a shift here, no? Jesus is now telling us in Matthew 25 na nag-shift siya karon na this now has something to do with the church. So karon 2020, fast forward lugar, di ba? What do we call ourselves? We are a local assembly, a local body of believers. GCAF, we here in GCAF, we are a church, a local church. We are part of the Church of Jesus Christ in all the world, throughout all history. And we are part of the bride. It's amazing. And so, unsa din nagiging dire kay Jesus, ni Pablo, is, yun din siya, di ba? That's why, gi-command din ni Pablo. Tanawa. That's why, kamo mga bana, higugmaon yun yung mga asawa, kay mo ka na ang gibuhat ni Jesucristo. Just as Christ loved the church. Mo ka niya ang ehemplo. How did Christ love the church? He gave Himself up for her. The sacrifice na buhaton ni Jesus Christ on the cross
2 days from now, mo kani ang that Paul is talking about. And so, that he might sanctify her. Unsay mission ni Jesus para mapresentar niya ang iyahang simbahan, iyahang asawa, iyang bride, sa iyahang kagulingon, limpyo na, pure. So, mo ka na ang mission ni Jesus. Makita din nato sa Revelation 19, again, God shows us what's going to happen sa iyang ikaduhang pagbalik. Ug niingon din na ay selebrasyon na mahitabo. Maghugyaw ug maglipay kita. Ug daygon nato ang iyang pagkagamahanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal. Sa nating karnero ug andam na ang iyahang pangassawunon. So naa na po dra ang kuno na the concept of the bride is ready. Na ay wedding na mahitabo, a wedding feast in heaven, pagbalik ni Jesus ang pamanhonon. So in other words, sa ikaduhang pagbalik ni Jesus, yatang giingnan daan na iyaha karon kwaon na ang iyahang simbahan, ang iyahang bride. And that is the church. Now, naay warning. Because Jesus loves us so much, and part sa iyahang love yun is to warn us para dili ta mapadulong sa peligro. So ingon siya diri in verse 12, di ba? Apan siya nitubag sa mga nag-ingon. Mo kaniya ang mga birhen. Mo kano ang simbahan. So ang birhen nag-symbolize sa simbahan. Sa pagkatinuod, magaingnaan kamo ako kaninyo, nga wala ako makaila kaninyo. In other words, sa ikaduhang pagbalik ni Jesus para sa iyahang simbahan, there will be people inside the church. There will be people that will say, gasimba man ko diri, Kristohanon man ko. O ingnan sila ni Haring Jesus, wala ko kaila sa inyo. Dili kamo part sa akong bride. Jikaf, o kinsa man ka naminaw ani, usa na mo ka usag yun sa among pinaka-loving thing na atong buhaton is no, paminawa kani na pulong para maka-make sure ta na dili kita makadungog ani para sa ato kagulingon. Tungod mo kani ang punto sa ako ang mensahe karong kamuntaga is that naay daghan klaseng pagtuo. Even though naingon sila, nagtuo sila kang Jesus, na dili sila luwas. Naay mga tao karon na nangingon, nag-believe ako kay God, nag-believe ako na Kristohanon ako, pero dili sila luwas. Mo kani ang usa sa punto karon sa mensahe ni Jesus para sa ato karon kabuntaga. So before I proceed, maghangyo ako na we take this moment, magampo kita. Lord, tabangi kami, Lord, sa pagsabot sa imuhang pulong na kani imuhang gihatag na sambingay, makita na mo, Lord, ang kamatuoran gyud na gumigikan gyud sa imuha, pinaagi sa imong balahang espiritu, Lord, sa grasya na ikaw nagpromise ang Holy Spirit ang magtabang sa amo na makasabot kami sa imong pulong, sa imong kamatuoran. Ikaw, Lord, ang magtabang na makatuo kami sa imuha. I pray, Lord, that you would really speak to everybody that would listen to your word and worship you, Lord, as their Lord and Savior, so that we can rejoice and be part really of this wedding feast, Lord, as the bride, as the church sa imong ikaduhang pagbalik. Amo kaning giampo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, this is an article na gi-release atong 2011, December of 2011, na ang Philippine Inquirer nag-report sila no na
ang Pilipinas is considered still the top Christian country, one of the top Christian country in Asia o ikalimata sa kalibutan. So the amazing report is that, wow, the Philippines is considered to be one of the biggest Christian, in terms of population, Christian country. Now, to break it down, 90 plus million ang katao ani na sa atong population ato na time 2011. Ug that means there's 86.8 million Filipinos that call themselves Christian here in the Philippines. It's amazing. And nakita nato rin ato i-further breakdown ana is that ang 81% ana call themselves to be part of the Roman Catholic Church. So, they call, nagyapon ang ano, title na, there's the title gyapon na Christians. They are Roman Catholic Christians. And then, na din ang title here na 11% ang mga nasa kategory na Protestants. Apil na dira ang mga Baptist, apil na diri ang mga Pentecostal, apil na diri ang Christian and Missionary Alliance or the Kamakop, and the born again Christians lugar. So 11%. Now, the remaining 7% dayon ang non-Christians. Katong nag-ingon gyud na dili kami Kristohanon, nagbilong kami in another religion. Wala ko nagtuo sa Ginoo. So 7%. It's amazing. Out of 90 plus million Filipinos in the Philippines, 86.8 million consider themselves to be part of the Church of God. Now, verse 2 of Matthew 25, nag-proceed din si Jesus. Og ingon diri karon, the balik-balik na concept again ni Jesus na naanay duha ka klase, tinuod og dili, maayo og bad, evil or good, true or false, na mutawag sa ilang kagulingon na disciples sila or later on Christians sila. Iyan na pong gibalik. O karon ang iya karong terminology or is buang-buang or fools o mga butan or the wise. So, gibulag na po ni Jesus sa duha ka klase. Naay mga buang-buang na pagtuo ug naay the wise, the butan na mga birhen, or we know they're part of the church. So silang duha considers themselves to be part of the church. They call themselves to be Christians. And so, ingon pa din sa RCPV version, danghag ang mga buang-buang or ang mga butan is maalamon. And duha sila kabok klase. So, ingon si Jesus na pag sa iyang ikaduhang pagbalik, iyang kwaon ang iyang bride, pero karon ang iyang bride will be made up of two types of people. Two types of people with two types of faith. Ang usa is the foolish faith, ang usa is the wise faith. And so, tao na to no, na Kristohanon ba yun na kung questionon na to lugar, na or atong ibutang sa kategory, grabe, harsh kayo, no? Buang-buang ang tawagon na to sa ina klase na faith, tinuod, good tree, bad tree, false, mutawag karon mutawag ba gyud ang Ginoo mga hipokrito, gi-mention gina niya, ug makita gyud nato na sa and as we've journeyed throughout Matthew is Jesus harsh kaysa sa mga peke, harsh kaysa sa mga dili tinuod na mga relihiyoso na tao na abi nila good sila, abi nila na part sila sa kingdom, ug ingnan sila
harap-harapan, ginaprangkaan sila ni Jesus, dili, peke kamo, tanawa inyong kagalingon. So, usa sa atong culture, pag kita, polite kita na society, we are so, na, murag, dili naman na siya pwede karon. In fact, if i-question nako ang usa ka topic lugar na mag-away gyud ang duha ka tao is the topic about faith and religion. Di ba? Kadungog na baka na, di na lang ta magstorya ng atong pagtuo Di na lang ta magstorya about that because mag-away ra gyapon ta. We will still disagree. So let's just agree to disagree. And so, maski imuha ng kagulingong pamilya, imong best friend, imong katrabaho, storyahan na gali ninyo ang relihiyon na ay tensyon na pwede mahulog madala sa away. So, munang daghan mo ingon, di na lang nato na storyahan or avoid na lang ta. But then, when people say, Kristohanon ako, I'm a Christian, are we supposed to really take that and say, wow, hope for the best, no? Wow, Kristohanon ka, let's hope for the best and really hope you are. Or are we supposed to do something? If imuhang kagulingon, moingon ka, Kristohanon ko, nagtuo ko sa Ginoo, do you really just hope for the best? Na you will find out in the end, Kristohanon ba ka or tinuod? Or dili? Tinuod ba imong pagtuo or dili? Or are we supposed to do something because God has told us to do it? Naabatay kailangan andaman. Naabatay kailangan buhaton or i-response sa sugo, sa pulong sa Diyos para in terms sa ato ang faith. Kung tinuod ba or dili. So, tanaw na to, no? Unsa man ang atong mga igsuon, the rest of our brothers and sisters in the Lord, nagsulti ani before. So, akong i-quote si Timothy Keller, ana siya, do you know, kabalo ka ba, kung how many times Jesus has said or told people who told him, nagtuo sila, basin peke ka. Dili na tinuod, basin dili na tinuod imuhang faith. Or maingon gid siya, dili na tinuod ang imuhang pagtuo. O dili ka makalangit. Ingon pa ni John MacArthur, siya, churches today are filled with people who hold to a faith that does not save. So naay klase na pagtuo na dili makaluwas, na dili ka luwas. And atong mga simbahan all over the world are filled with this. This was said in the United States. We can easily say that to the 86 million people that calls themselves Christians in the Philippines, the same thing. This is a worldwide problem and all throughout history, kay mo man ang reality sa kingdom of heaven, just as Jesus has said it so. Ingon pa ni Charles Spurgeon, so kanina, dugay-dugay ni panahon, kung nag-ingon ka na Kristohanon ka, yet, ang imuhang joy, satisfaction, meaning, no, is in the world, ang pleasures sa world. Ug ang imuhang paghabol diha, naaratan diri sa kalibutan, ang imuhang pag-ingon na Kristohanon ka, dili tinuod. Ingon ni Tozer, o kita dinhi sa Kamakop, familiar kita ni Tozer, ingon din na siya, if we compare, no, as Christians, what we ought to be, unsa ta dapat? Kung ikumpara na to, kung Kristohanon ta, kung unsa ta dapat, o unsa we should be, or what we could be, o i-compare na to na karon sa kung kinsa ta actually, ang atong realidad, ang aktual na atong ginabuhat, ginasulti o ginahuna-huna o ginabati, and we don't see that we are in a rut. Dili na to makita ang ato ang mga sala. Dili na to makita ang ato ang in desperate need na kailangan ta maluwas. O wala ta na concern. Wala ka na balaka. Wala ka na ingon, kailangan ko maluwas. Kailangan maluwas ko ni Jesus.
Then usa lang daw sa tulo may tabo. Og number 1 giingon ni Tozer, basin dili ka tinuod na Kristohanon. Basin wala gyud ka na convert. So ingon din siya, I am convinced that many evangelicals, that's what we call ourselves, no? We are part of the evangelical community, our church, is that many evangelicals are not truly and soundly converted. Again, you see the concept na naay tinuod, naay dili, ug no, this is now modern times. And ingon din siya diri, among the evangelicals, it is entirely possible to come into membership of a church. You could be a GCAF member for a long time. You could be one of the pillars of our society. And yet, you have never known what it really means to be born again, to be born of the Spirit and washed in the blood. Now, dili lang ang mga Christians ang gasultian na ani na panahon. Bubalik ta sa ato ang Haring Jesus na siya mismo nagsulti ani na realidad. Balik ka sa versikulo 3 sa ato ang text for today. Ana siya, kay ang mga buang-buang, the foolish, sa pagdala nila sa ilang mga lamparahan, wala sila nagdala og lana. Now, nakita nato no na ang i-compare din nimo ang mga butan, the wise, is that nagdala sila og sa mga prasko nga sudlan og lana. Now, we have already established no na kaning mga birhen nagrepresentar sila sa simbahan. Kinsa tong naa sa simbahan? Kinsa karon ang mutawag sa ilang kagalingon as Christians. And there's two types of faith right now being explained by Jesus. The faith of the buang-buang, the foolish, and the faith of the butan, the wise. And karon gi-explain ni Jesus nganong buang-buang ning usa ug nganong butan or maalamon ning ikaduha is tungod naaman sila'y dapat buhaton. Naaman sila'y gihatag na sugo, misyon na gumikan sa Panginoon na sugaton nila ang pamunhunon. So, unsa man ang gigipa para masugat nila properly ang pamunhunon. Dapat naa sila'y lampara o dapat naay suga. Para pag moabot ang pamanhonon, mag-greet nila ang pamanhonon sa ilahang lampara o sa suga. Dili sa lampara, sa suga na gumikan sa ilahang lampara. So, unsa man dapat para mabuhat na nila na task. Kailangan sila og lampara, number 1, o kailangan sila na magkalayo gyapon ang lampara pag moabot ang pamanhonon. So, unsa man imong kailangan para magsigara gyapon na imong lampara? Kailangan ka og lana. Now, take note, nganong buang-buang ni sila na pagtuo. Kabalo naman siya, unsay giingon, o unsay lahang dapat buhaton. Kabalo na sila na unsay ilahang misyon na ilaha to i-greet. Na sila, kabalo na po siya, unsay kasabot na siya. Unsay dapat para ma-ready sila. Pero wala gihapon nagdala og lana. Kumparar nimo sa mga butan na nagdala sila og lana. So unsa man na siya ang pasabot? Ang buang-buang lugar is that no why di ba kita natay tendency na medyo jokeron na ang atong pagsabot sa buang-buang eh. Di ba? They are the life of the party. Kung sa barkada pa, muna ang mga nakapabibo. Di ba? Sila nang bugal-bugalon. Sila nang mga danghag, katawan na to. Or we will, no, it's, di ba? Mura sila og life of the party. Kung sa castle pa lugar, the jester, di ba? The jokeron, sige ingong jokes. Pero ngano man na lugar na kaning buang-buang sa mata sa Diyos, sa pulong sa Diyos is very dangerous
na to the point na ang parusa nila is maimpierno sila. Ingana bagyuday kabugat ang parusa sa maging buang-buang even sa ato ang pagtuo lugar. Why does God hate foolishness so much? So, atong tanawan no, number one mong na foolishness is actually evil. It's evil in the sight of God. Sa panlantaw sa Diyos, ang usa ka tao na buang-buangon, foolish is evil to His sight. According to Mark 7, si Jesus niingon mismo, gumigikan sa kasing-kasing sa tao ang tanan no na everything that is evil. Evil thoughts, evil desire, that result in sexual immorality, di ba? Evil doings, evil na mga buhat, pangawat, pagpatay, pag-commit og adultery, pag covet, no? Gusto ko ana mga butanga og wickedness, every pangilad, deceit, lies, bakak, every sensuality, every envy, every slander, every pride. Oh, here is the evil that will come out from your heart. Foolishness. Ang pagkabuang-buang. So God considers it so evil, foolishness, na iya kaning parusahan sa kamatayan na walang hanggang is tungod sin ni siya in the eyes of the Lord. These are evil, and this will defile you as a person. So foolishness is evil, therefore foolishness is sin. No? 1 Chronicles 21:8 ingon, then si Haring David nag-ingon sa iyahang Dios, nakasala ko. Grabe ang akong sala because nag-disobey siya, nag-take siya og census. Giingnan siya sa Dios, ayaw buhata. Unsa may buhaton sa bugal-bugal na tao? Giingnan og dili buhaton. Ingon din siya, pasaylo ako, Lord, sa akong sala. Tungod kay naghimo ko og buang-buang na butang. So ang usa ka tao na mubuhat og sala, buang-buang in the eyes of God because gumikan na sa iyang heart na evil. So, Matthew 7:26, ang foolishness nganong magpursigi man kaning usa ka buang-buang na tao na buhaton niya ang mali even though kabalo na siya sa tama. Kabalo na siya sa kamatuoran nganong mopili man siya og tuo sa bakak. Is tungod stubborn siya. Stubbornly disobedient siya. Dili niya gusto kay kontra gusto sa iyahang kasing-kasing. Tanan iyahang rason nganong dili niya tumanon ang Dios even though nakabalo na siya is tungod sa iyahang evil na heart na moingon dili ko gusto ana. It makes me uncomfortable. It's wala na sa akong comfort zone. Dili na ako ang kinaiya. Dili na ako dili na why should I care? Dili man na sila part sa ako And so maging foolish ka na tao if even though kabalo na ka, unsay pulong sa Dios, unsa ang kamatuoran sa Dios, mo stubborn nga pong ka, o moingon sa imong kagulingon, dili ko mutuo, kay naa ako'y lain na rason. That's why ingon siya sa Matthew 7:26. Jesus says that kung kinsa man tong nakadungog sa iyahang pulong, ug wala niya gibuhat, wala niya tumana, is like the foolish man. So nakita nimo karon ang logic sa kingdom of heaven. Nakita nimo karon nganong ang usa ka foolish man dili makasulod sa langit tungod kay dili man niya gina-recognize ang Dios as his Lord. Magbuot ra man gyapon siya kung maging kontra gusto niya. Dili man niya, ingon siya, mo man niya akong naandan, mo man niya akong nabalhan, and bahala na maingnan siya unsay kamatuoran sa Dios. Mukapit na siya sa iyahang nabalhan or iyahang gusto, ug maingon siya, bahala na, basta ako ang ragapon ang masunod.
And so God hates foolishness because foolishness comes from somebody that does not believe. Even though the person will say, I believe, and he does. But ultimately, peke ang iyahang pagtuo. Kay dili man niya tumanon ang Diyos. Dili man siya motuman as Lord ang Diyos. So, nasa nitabo na nato is the versikulo 3 is wala nila gidala ang lampara. Now, I will not even explore much sa lampara. Wala man nag-explain ni Jesus. So, the best we can do is guess, no? Unsa man ning lampara, unsa man ning oil. Pero kabalota na ang pasabot ni Jesus dinhi is nay usa ka grupo na malangit, nay usa ka grupo na dili. Nay usa ka grupo yang gitawag wise, nay usa ka grupo fools. O kaning grupo na wise, nagdalag lampara og oil para naisuga, na-greet nila. Ready sila. O kaning usa wala na andam tungod kay nahutdan sila og lana para sa ilang lampara, nataranta sila karon, nangita pa sila, nilakaw sila mangita para mapalit, too late na dayon. So, ang lampara, sa atong pagsabot nato ani karon, nato i-put together, ang lampara na walay lana, mo kani ang pagtuo, pero dili tinuod. Naay outward, no, external. Makita na ko, uy, relihiyoso na tao. Uy, Kristohanon, kung Kristohanon na standard sa binuhatan. No? Sige adtog simbahan, sige adtog prayer meeting, gaampo, generous, daghan kayo og ginabuhat na maayo, gaingon siyang kagulingon, Kristohanon, pero dili tinuod. Walay internal power. So naay pagtuo na empty or patay na klase. Ug unsa man karon giingon ni Jesus, padayon siya og ingon siya sa bersikulo 5, ug kay ang pamanhonon nadugay man. Ang kanino daghan na stumble ani. Nakoy amigo sa una, yakong gi-question yun. Di ba, ingon si Jesus na mobalik siya, ahaman siya. So, daghan kay mga tao na wala kasabot na si Jesus mismo niingon na no, there is going to be a time that will pass by. And we'll never know. We were, di ba, ang iyang design, if you join us the past few weeks, I invite you, if wala pa mo paminawa ang among previous na sermons, otherwise taas ka itong storyahan, why nag-delay si Jesus. And so, naag-delay siya ug naa siya intention na maayo, unya nakita din nato karon ang duha ka grupo, silang tanan. Ang duha ka grupo, ang wise ug ang foolish, ang tinuod ug ang peke, tungod sa kadugay, sa dugay, silang tanan na nagpirat o nahikatulog. So, dili ang nagduka sila o nakatulog sila while waiting ang problema here. Because wala man sila naging unwise, kaning mga wise na mga berhen. So, unsa man atong dapat pagsabot sa kaning nagpirat o natulog? Sabto na to ni, as part of life, di ba? As we are waiting, some of us have waited all their life and wala pa nibalik si Jesus. Namatay na lang sila, wala pa gyapon nibalik si Jesus. Karon, I'm 42. So, di ba? All the while, as we are living life, I'm as a Christian, dili man ko meant na maghulat ko, magdala kong literal na lampara, hulaton ako, wala na ko'y buhaton sa kalibutan, kaya nagdala kong lampara, na ako'y lana, pila ka baril, maghulat ko, mabalik si Jesus, wala na ko'y buhaton sa akong kinabuhi. Dili man na mao ang literal, because this is a story, an illustration, para makarelate lang ta. So ang atong pagsabot ani is do what you have to do. God has, di ba, gitawag ta ni Jesus, naatay mission, tanan kita, natay good works na yang gi-ready in advance for all of His children to do. And so mutuman kita. Right now, di ba, if I am, one of my role as a Christian is to be a mouthpiece. I have to be faithful in preaching the Word of God. And so,
whatever the Lord has called you to do, you do. No? And then we rest. That's why we have Sabbath days. And we observe Sabbath because the Lord commands us to. And so, what we have here is, this is life. That as we live life, we should be in responding or nag-respond na ta, nag-ready na ta. Na anytime, yes, ang atong kinabuhi, dili bitaw, ayha na ko magbinutan pagduol na. But yes, respond well and respond in readiness na. And so verse 6 dayon here is that apan sa pagkatungang gabi, naay ni syagit, naay mensahe, naay warning. Tanawa, maabutay na ang pamanhonon. Sige, sugatan na siya. And so what did they do in verse 7? Namangon sila tanan, o gihikay nila ang mga ilang mga lamparahan. Nara na ito na makita, no? Nga nung na-diferensya karon ang mga buang-buang na mga birhen, pawalaay na ilahang suga, ilang kalayo sa ilang lampara. Okay, pahurutay na ilang oil. Pero murag as if pagyapon wala. Kadumdum ka katong sa panahon ni Noe, the time of Noah, na the people were still living as if nothing happened, as if God did not warn them, as if God did not tell them to respond to Him. We have this option, man God, di ba, na you have the freedom, you have the privilege, no? Na kay kuan karon to believe what you want to believe. So ang atong culture karon is that, di ba, if you believe that, then good with you. If I believe this, then good with me. Respetuhay lang ta. Kultura man na sa kalibutan. Dili man na kultura sa gingharian sa Dios. Na naa kay freedom to choose kinsa imong pilion, pero naa na say reward o consequence na sa imong kalag. Kung mupili ka na motuo o mo believe kang sa Panginoong Diyos, naa si eternal reward. Kung mupili ka karon dili, walay respetuhay na sa, ay, wala lukar ko'y right na mupili sa kong gusto tuhuan. No, kay hari man atong gistoryahan. Hari man ni, siya man ang Lord of Lords, siya man ang Creator. Naman siya ang tibuok, karapatan, and sovereignty na walay makabuot sa iyaha. Siya man ang nag-design sa atoa. And so, nakita na to na foolish sila. Empty ilang pagtuo. Kay as if wala ra gyapon. Ug dana na to makita no na kaning mga buang-buang or the faith of the foolish naagi inconsistencies sa ilang isip, buhat ug salita. Naay inconsistency sa ilang ginabati, no, ilang emotions, thoughts, and deeds. Na ang ilang ginaingon dili mo match sa ilang ginabuhat. Or ilang ginabuhat dili ga match sa ilang kasing-kasing. Or ang ilang kasing-kasing dili ga match sa ilang ginasulti. And so naay inconsistencies, makabalo ka na dili ni siya sakto ah. Moingon sa Kristohanon siya pero ingana iyang ginabuhat. And somebody, and I was in a conversation, no, and this person was telling me, how come so many Christians do this? So many Christians do that. And I told the Christians, I told this person, what made you think they are Christian in the first place? And the answer man is, because niingon sila. Di ba? So, do you mean that if a person will just simply say, Kristohanon ako, God automatically considers them to be Christians? It's far from what God is telling us in His Word. Testingan ka sa Diyos kung tinuoray ka ba or dili. Gisugo ka sa Diyos, siguraduha kung ang imong pagtuo, tinuod ba or dili. O mabalaan nimo karon kung naay musimang sa imong ginaingon, buhat, or imong ginasalita. Unya, ang the foolish person then will say, hala, na ako'y simang, pero sige na lang, bahala na. Diba? Naay inconsistent, pero okay na na, kay naa pa man ko'y daghan ginabuhat na maayo.
Pasayloon na lagi ng gamay. Kaya daghan man ako ang ginabuhat na mas okay. And so, foolish faith or empty faith, makita na to, nagibase din na siya sa sayop na kamatuoran, sayop na pagsabot sa pulong sa Diyos. So unsa man day ang one of the best weapon that the enemy has against us is yang i-twist ang word of God. Adam and Eve, remember? Unsa man ang temptasyon na niabot ikaunang nato na the first man and woman? God, the serpent, Satan twisted the word of God. Nag-ingon magyud ang Diyos ani and then iyahaling gipak. 90% tinuod, gamay ra kay halo bakak, kagat si Eva. Sala. So daghan sa ato karon diri sa simbahan. Even here in GCAP. Kumusta ang imuhang pagsabot sa kamatuoran? Gumigikan ba na sa imuhang kagulingong sabot, experience? Mo'y gisulti sa lain tao sa imo? Or gumigikan gyud na siya sa pulong sa Dios na kamatuoran? Naa ba kay gihimo na imong kagulingong kamatuoran karon, na imong ginagunitan, ginabarugan? Maski kabalo ka na against na siya sa pulong sa Diyos. Kana klase na pagtuo is a dead, empty faith, my dear friend. Buhi ka pa karon para makahinulsol ka sa imo sala. Pag hinulsol og tumana, tuhua ang pulong sa Diyos. It is based on a wrong understanding, the foolish one. Nakita nato no, na in verse 8, unsa ba yang ingon ni Jesus, anak ng mga buang-buang na mga birhen, ilahang hangyo ang mga wise virgins. Ihatag sa amon abi inyong lana. Kay nagkapalong na nga mo ang lamparahan. Kabalo na sila, nanay inconsistency na problema. Pero naragya po ng ilahang maling pagsabot kung kinsa ang Diyos o iyahang pulong. Abi nila, pwede mapasa ang lana. Abi nila na pwede ra di ay kay apil man ko, di ba? Basin mahatag na nimo sa ako, basin mapasa na nimo sa ako para okay na ko, ready na ko. God will hold us each accountable sa ato ang kagulingon. Dili tungod ni mommy, dili tungod ni daddy, masave ka. Dili tungod sa imuhang part ka sa GCAF. Dili tungod kay part ka sa usa ka dugay na kay na relihiyon. Na moingon ka, part gikan pa mi sa una pa, ang ani na gyud mi na masave ka. Bakak ka na siya. Based ka na siya sa wrong understanding. And so, verse 9 will tell us na apan kanila mitubag ang mga butan og nag-ingon, tingalig dili kini paigo alang kanamo, sila nakasabot. Butan sila, wise sila, og ilahang faith tinuoray kay kasabot sila sa pulong sa Dios. Kasabot sila kinsa ilahang Dios. Dapat ready sila, dapat na sila lana, dapat ready ang ilahang lampara nagsiga pag-greet nila. And so, ilang gitry og tabang, pero unsay nahitabo? Samtang nangadto sila para mopalit sa ilahang lana, niabot ang pamanhonon og narinig no? Sila nga andam. Di ba mo man ang punto ni Jesus, ni Haring Jesus, sa pagsangyaw niya sa kaniyang iyahang sermon sa Olive of the Mount in chapter 24 and 25 of Matthew, para maandam ang iyahang bride, para makaandam ang iyahang people, iyahang disciples. So kinsa ra gyud dito ang maandam sa iyang ikaduhang balik? Katong mga tinuod niya na disciples. Katong mga tinuod na Kristohanon. By the grace of God, they will obey Him and they will be ready. Makaingon ka, harsh naman, nangita nagali sila og lampara, lana para ma-ready. Buang-buang sila, ngano? Okay? While nag-wait sila, wala nila gipalit. Sa panahon na noon, napahurutay na ilang lana, ay hara sila.
the feeling bitaw daghan sa ato siguro diri sa GCAF or and I know many of my young people before na nagsalig, napabitaw yung ugma. There will be still time that I will respond in faith. Naapay time, Lord, no? So, next time na ko maghinulsol. Next time na ko mutuo nimo. Pag ready na. Pag plaster na akong kinabuhi. Pag makalabang lang ko ani, ay na. And you might be too late, my dear friend. If you think sa imong sayop na pagsabot kung kinsa ang Diyos, na imo ra siyang unya-unya-unon, ug okay ra na. Imo ra siyang unya-unya-unon. Dayon, moingon ka, siya ang Diyos og manluluwas sa akong kinabuhi. Moingon ang Diyos sa imuha, dili. Wala ko kay nakaila kanimo. Be ready. Ayaw hulata. As long as this day is called today, have faith and believe. So, nakita din nato no na ang foolish faith will still think na naa sila time para magbag-o sila. Okay na na. Anytime I can change. I can stop. Ay lang sa ako. Pasagdi lang sa ako karon. That is foolishness. That is evil in the sight of the Lord. And so, verse 11, unya, niabot sila ug gisrad-an na dayon ang pultahan. Ug katurang mga andam ang nakasulod. Versikulo 11, unya, miabot ang ubang mga dalaga, katong mga foolish virgins. Ug nisangpit sila, Sir, pasudla kami. Ug na-mention na ni Jesus sa Matthew 7. Lord, Lord, di ba? Repeat niya din again. Apan ang Diyos mutubag sa kanila. Sa pagkatinuod, nagaingon ako kaninyo nga wala ako makaila kaninyo. So the warning is clear. When Jesus comes again for His church, naay mga people inside the church that will call themselves to be Christians. And Jesus will tell them, I don't know you. You're not my bride. But we waited. We naghulat kami. Nag-serve kami. And He will say, wala ko nakaila. Dili tinuod ang iyohang pagtuo. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui ang adlaw o ang takna. Now, I'll give you, as I close, no, tagaan ta mo og mga practical na ma-relate nato today. And siguro magsugod ko sa ehemplo. And so, number 1, kung usa ka karon na Kristohanon, gina-consider nimo imong self as Kristohanon, pero nagsarig lang ka na Kristohanon ka, tungod kay gumigikan na siya sa pagtuo sa imong ancestor or matrace nimo imong relihiyon gumikan sa kang Apostol Pedro na moingon karon ang imuhang mga church leaders or ang imuhang mga ginikanan or mga lolo nimo mo kani ang tinuod na simbahan tungod kay ang ato ang pagtuo gumigikan kani kang Apostol Pedro. Lucas 3:7 ugmay mga panon sa mga tao nga miadto kang Juan aron magpabunyag kaniya. Sila ang mga relihiyoso na tao. Sila ang mga tao na naay relihiyon, na naay mga pagtuo sa Dios. Unya unsa man ang giingon ni Juan sa ila? Kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo na makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit na mo abot. So naay mga relihiyoso na tao na maingon, nagtuo kami, ang amo ang faith, gumigikan karon, giwarningan sila ana. 3:8, buhatan ninyo ang mga butang nga magpaila sa inyuha, nibiya na kamo sa inyuhang mga sala. Meaning, naingon kamo, nagtuo kamo, buhata, ipakita ang bunga sa inyong kinabuhi na tinuoray na inyuhang relihiyon, inyuhang pagtuo. How do you know kung tinuoray na inyuhang pagtuo? Gatuman ka sa pulong sa Diyos. Dili tungod
sa unsay ginaingon sa imong mga ninuno or sa ubang tao. Ug unsa man ang ingon diri? Ayaw kamo pagsalig. Ayaw kamo pag-ingnanay na si Abraham ang among amahan. Muna lang ginaingon, relihiyoso kami, gatuo kami, ang among amahan si Abraham, people of God kami. Pero inconsistent. Remember? Ang usa ka buang-buang na pagtuo, inconsistent. Inconsistent sila sa ilahang ginaingon na part sila kang Abraham, tungod sa ilahang binuhatan. Ang ilang relihiyon naarataman sa gawas. Ang ilang kasing-kasing layo kaayo sa Ginoo. Ngunang wala sila giila bilang tinuoray na Kristohanon or tao sa Diyos. Ikaduhang ehemplo, kung ikaw usa ka klase na Kristohanon, unya gaingon ka na gatuo ka, pero tungod lang naa kay gusto na pangayoon sa Diyos. Na kay blessing na gusto ma-experience diri sa imong kinabuhi. Mo nang nagtuman ka, nagtuo ka. You might just be a Christian with wrong motives. O dili ka malahutay. Foolish ka na kung mora na nagtuo ka sa Diyos kay na kay habol para diri sa kinabuhi. John 2:23 ingon, now while Jesus was in Jerusalem at the Passover, sa piyesta ng Passover, many people saw the miracles na iyang ginabuhat. O nagtuo sila. It's amazing, no? Kung sa ato pa ng panahon, maingon ta, praise the Lord. Appeal na to sa atong population of Christians in the world. Pero sa gibuhat sa Ginoo. Apan si Jesus, wala siya musalig sa kaning mga tao na ingon nagtuo sila. Wala niya gi-recognize tinuoray ilahang pagtuo. Kabalo man siya sa kasing-kasing. Wa man sila matago sa atong Diyos. And so what happens? Fast forward 3 chapters later, John 6 na ta. Sila niingon sa iya, Sir, Lord, nagsunod sila, nagtuo sila, pero na sila'y gusto. Lord, Sir, tagaay miya na imuhang kanunay bi, kanang imong pan. Ilahi na ni na milagro gibuhat ni Jesus. Sa milagro diri ang gibuhat, iyahang gi-resurrect somebody from the dead. Wow. Ang milagro gibuhat diri ni ni Jesus sa Juan kapitulo 6 is miracle siya na nag-feeding siya. The feeding program of Jesus. Daghan kay nakakaon sa pila lang ka pirasong pan o pila ka pirasong isda. Unya sa iktilaw sa kanina pan. Ingon sila, oy, nagtuo na kami nimo. Lord, taga-adlaw mi. Ugba na pod Lord ha. Buhatan na permi ha. Para mosunod gyud kami sa imo ha. Wala lagi problema Lord. We will just believe you. Just keep giving us what we want. Unya unsa man tubag ni Jesus? Ingon siya, kani ang mga milagro na inyong na-experience. Kaning mga blessings na inyong naa sa inyo karon. Inyong salapi, inyong whatever you have, your family, your loved ones, your life. Ingon siya, siya man ang source sa kinabuhi. Ang gihatag sa imo as a blessing para makaila ka sa iya. Karon ang foolish person with a foolish faith, gusto na niya ang gihatag sa Diyos. Gusto lang siya sa Diyos kay tungod na gihatag ang Diyos sa iya. He doesn't really love God. He loves what God gives. And so what happens? Ang gi-point out ni Jesus sa ilang inconsistency, ilang pagkabuang-buang sa ilang pagtuo, ang muari kanako dili nagayod gutomon ug ang mutuo kanako dili nagyod uhawon. Ang ilahang gusto is para mabusog sila diri sa kalibutan. Bahala na ka Jesus. Pero ingon ni Jesus, ako man, and if you believe in me, dili na kamugot mo for all your life, eternal life. Kita nimo? Unya unsa man ilang tubag? Gisultian ko na kamo sa kamatuoran. Nakakita na kamo sa kamatuoran. Nakadungog na kamo sa kamatuoran. Apan, wala kamo mutuo.
pagkabugal-bugal lun na pagtuo. Pagka buang-buang, what a foolish faith to see already the truth of God. Where is the truth of God today? The Bible. Do you really believe the Word of God? Daghan kayo tao mingon sa ako, Christian ko, I believe the Word of God. Nag-share ko gospel, and many times I will have no problem saying, do you believe the Bible? Do you believe that the Bible is the Word of God? 99%. Just like atong statistics sa Philippine Inquirer will tell me, yes. Do you believe God is mo na ang highest authority in our life? Yes. Kaboka, ahana sila matistingan. When I will tell them, what you believe is not the truth. Your religion is false. What you believe is wrong. This is the Word of God. Who do you believe? And the sad thing, many people will tell me, sabot ko sa iyong ingon, pero I still believe in what I believe. Foolish. They've already heard the truth. They point out that it's from the Word of God. So even though they say, I believe, it's a foolish, empty, dead believing. O ingon diri karon sa Juan 6:66, ang resulta is, tungod niini, daghan sa iyang mga tinun-an, ni Jesus, ni biya, ug wala na gyud makuyog kaniya. A foolish faith is empty faith. Many times, dili na sa mo lahutay. Now, kung ikaw Kristohanon, ingon nimo yung self-Kristohanon ka, and yet you believe na ang imuhang pagtuo na Kristohanon ka, tungod sa imuhang mga ministries na ginabuhat, tungod sa imuhang mga maayo ang binuhatan, sa imuhang good works, you are a great husband, you are a great wife, you are a generous person, you've helped so many churches all over the world. You've helped. You're a youth pastor. You're somebody, a big somebody in the church. Example ana ni sa Word of God, John 3:1 ka lang. Bagsak na ta diri. Nobody is ever as good as a Pharisee for us today. These guys are the elite of the good people in the world. These guys are the elite of silang the top, the best of the best in terms of being religious, being good, being faithful sa pagtuman sa tanan ministry. And yet, unsa man ang ingon ni Jesus sa ilaha, you have to be born again. It's not what you do that saves you. It's who you believe. And how do you know you believe? Gatuman ka. So many of these types of Christian, muingon sila, nagtuo ako. Yes, I believe. That's why I do so many good things. And so, that's why ingon sila diri, no? Maski si Nicodemus, Rabbi, kabalo mi. We believe you are a teacher. We believe you come from God. We believe that you have this you can perform signs and wonders. Nagtuo kami na ang Diyos nasa imuha. So a Christian today could say easily this, I believe in God. I believe in the Bible. I believe in the Holy Spirit. I believe in the Son. I believe in the Father. And I believe that I'm a Christian because I do so many things. Now, where will your inconsistency be if you're in this category? That you have a foolish faith. You believe you are a Christian and you have so many good ministries. Kung naay gapabilin na gabagtik na mga sala sa imong kinabuhi, and you are okay with it. You are a foolish person with a foolish faith if you think Kristohanon ka, and yet tungod sa imong ginabuhat na daghan kay na mga maayo, okay ra nimo ang gamay na ginabuhat na sala. So yes, you could be a great church leader, but how are you at home? How are you as a husband? How are you as a wife? How are you when you think of thoughts that when you don't get what you want? How are you when there's temptation before your eyes? What do? Naay
recent story in the past few months lang, si Ravi Zacharias. If you've heard of Ravi Zacharias, he's a very influential church uh, leader. Many people look up to him. He has died last year. But you know what's been going out in the news? O gi-confirm sa iyang own daughter, sa iyang own ministry karon, is that he has been for many years been involved in sexual immorality. And you could say, wow, kwan man ta, who are we to judge, no? Because he's a mighty man of God pa rin. Daghan pa gyapon kay siya natabangan. Daghan pa kay sa ministry na nabuhat. So of course, God must forgive him. There is a way that God has said that we can be cleansed from our sins. That is, if we believe in Him as our Lord and Savior. It's not what we do, yes. But if we believe in Him, then there is no sin that we will say, okay ra ko ani until I die, and I do not repent from it. And what's so dangerous with this person that is like Ravi Zacharias, ang example ani, is to his dying day, he did not admit nor repent privately or publicly from this sin. And so, what's going on? Ingon si Jesus, I tell you the truth. No one can see the kingdom of God unless something is done here by God. You are born again. It's not your religion. It's not what you do. It's not your ministries that make you a Christian. Nobody. And you will hear this lie. Some foolish Christian, the person that calls himself a Christian, will tell you, it's okay, you can keep on sinning because God forgives you. You are saved, once saved, always saved. And yes, here in this church, we believe that in the eternal security of a believer, that yes, God, when you are in His hand, walay makakuha na gyud sa imo ha. You are safe and secure as a believer because you are in God's hand. And here is the promise that you know you are in God's hand. That you know you're a true believer and that you have that promise that you are eternally safe with Him no matter unsay imong buhat pa. It's not sinless perfection but purely the faith of God, believing in Him, not by works, but purely believing in Jesus Christ. How do you know? Because if you're a real child of God, the good tree that you are now, made only possible by the grace of God, when you believe in Jesus Christ, you don't sin anymore. You don't continue in sinning. You can sin, but you will hate it. You will say, there's a point in your life you'll say, I don't want this anymore. I hate it. And you go back to God. The foolish Christian that is false will say, I have so many good things. The Lord will surely forgive me. I can keep on sinning. Let me remind you how God saves a sinner. Sinner is by the grace of God invited by God. God invites you first. God loves you first. John 6:44, no one comes to God, to Jesus, unless the Father in heaven who sent me draws them to me. And at the last day, they will be raised up. Eternal security right there. If it is true faith. Ingon din siya dinhi. Not only that, by the grace of God, you're invited by Him so that you can believe. And what will you do? God is the one that draws you. Paano ka man nag-believe? How did you believe in the first place? Unsa man imong ginabilivan that makes you a real Christian, a wise Christian? His Word. You believe in His Word. And so John 6:45, as it is written in the Scriptures, they will all be taught by God. What will God teach you? His Word. So that everybody who now listens to the Word of God, to the Father,
and learns from Him. Learn, obey, live, trust comes to Him. God draws you through His Word, saves you through His Word. And God will now save that believer who believes in His Word. John 5:24, I tell you the truth, those who listen to my message, the Word of God, and believe in God who sent me, have eternal life. Dear brothers and sisters, right now, we have a culture that has a hesitancy na mo ask. I urge you, ask yourself, ask your friend, ask your family. If somebody tells you, I'm a Christian, and I quote this from somebody, you don't just say, oh, really? Oh, kanos ana? No? And you take it, no, hope for the best na dayon. But we are supposed to do this, even to ourselves, mostly to ourselves. When somebody says, I'm a Christian, you should say, sige daw be, show me. Show me your salvation. Tell me about it. Tell me about your life. Tell me unsa may mga pattern of your life. Don't just say it. Show it to me. Don't just say it to yourself. You're a Christian. Examine. Look inside. Because mo na ang ingon sa Diyos sa ato. You see it in Paul, you see it in James, you see it in Jesus. Susiha ug hukmi ang inyong kagulingon. Aron pagtino kon nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Examine. Don't be foolish. Ayog pagsalig na part ka sa tinuod na relihiyon. Ayog salig na imoong mga ginikanan. Dili. Be wise. Have the faith of the wise. Let's close in prayer. Lord, we are grateful, Lord, sa imong pulong. Pasalamat kami sa imong pulong kay tungod makaandam kami, makaresponde kami sa imuhang kamatuoran o dili sa among own version, among own preferred. I pray, Lord, na kung unsa man to ang gi-expose nimo karon, Lord, na dili gumigikan sa imuhang na kamatuoran, kung dili gikan na din sa among kagulingong rason, kagulingong gusto, kagulingong, or even, Lord, the bakak, the lies that we tell ourselves. Tagaay kami kalon, Lord, and we believe na imo kaming kitagaan, anak na already. May we now respond sa imong pulong in trust and obedience. Dapat maghinulsol kami kung unsay hinulsulan, musalig kami kung unsay saligan, o isurrender na mo unsay is dapat isurrender. In the name of Jesus. Amen. Nata sa part where we worship God with our tithes and offering. And so, may I encourage you to exercise wisdom na karon mintras naapata dinhi. Tagaan pa ta og grasya og panahon na makaandam kita. Dili na to unya-unyaon ang ato ang buhing Dios. And so, we will trust Him. I invite you to trust Him with your money. Trust Him with your wealth. Why do we do this? Tungod, siya ang nag-provide sa imuha sa tanan nimo pangangailangan. Siya ang naghatag sa imo even all that you have right now, your money. And God is also testing us. Tinuod ba imuhang pagsalig? Tinuod ba imuhang pagtuo? Usa, na testingan kaniya is pinaagi kung nagsalig ka ba with your money. Is money your source of worry? Naman ni, unsa naman ni, kulang. Or is money something that you say, even that the Lord can give, the Lord can provide? And so, wala dinhi karon ang matter of gamay or dako. Wala dinhi nagmatter ang kanang mo kani ang buhaton nako para maluwas ko. No. I invite you to respond as His people. So kung ikaw tinuoray na Kristohanon, naana karon dinhi sa imuha ang joy
to give. And dili karon mag-matter ang amount. Katong giingon sa una sa Old Testament, 10% of offering, wala na siya. To a Christian who has understood how much gipasaylo ka, how much ka gilove sa Ginoo. 10% is the beginning. There's no limit now on what and how much you can give willingly and cheerfully. So let's give this moment and trust the Lord and worship Him with the wealth He has entrusted to us. Akong ihangyo ang tanan na magtindog kung aham ka man kamo, kuyog sa inyo ang kauban diha, and then magampo kita. Lord, we are grateful sa opportunity, Lord, na we can come and worship to you as your church. I pray, Lord, that we would really take ang imuhang mga pulong sa among kasing-kasing o dili namo ani kani kalimtan. Okay, you have the words of life, O Lord. Wala na ilain. I pray, O Lord, na dili kami magsalig sa uban tao, dili kami magsalig sa among mga buhat, dili kami magsalig sa among relihiyon, kundi Lord, sa imo ra gyud alone. And I pray, Lord, na ang imong mga tao na ay mga kanya-kanyang mga kagulingong pangangailangan, ikaw ang nakaila sa ila. Ikaw, Lord, ang nag-ingon na you are a very personal God. Kabalo ka unsa among giagian, kabalo ka sa among tanan pagsulay. And so we believe also, Lord, na ikaw ang maka-provide sa tanan na among needs. You are the God who provides all our needs. You are the caring, loving God. And I pray this to your people na as they put you first and seek you first, you will be the one, O Lord, to watch over them, to protect them, and to provide for them. And now, for everything comes from Him and exists by His power and is intended for His glory. All glory to Him, our Lord and Savior, forever. Amen and amen.